Hello mga Bisaya mobs, Japan mobs, na ako diri sa freezer nagkuha ko barilisod. Sa ana. Aro ba? Klaro. Ayo. Wala na kuning video. Mana lang, ada kayong naman pagbalik tanaw. Pagtrabaho, mag-ulit pag Pilipinas. Tumbang, kung mag-reset tumbang. Mali na to dito sa luwas. Ulan kayo sa Japan 2021. Ulan sa July 3 Bato. Juroko. Yukori date? Ha? Daijoubu. Wakaru desho? Wakaru. Kore saigo watara bitsu. Deもレシートさまだ3だから大丈夫。今6ジョゴでしょ。今度ジョロコ。どうPinsi ada pesta.
Tata guys. Ito jurok ko. Dharma. Sam. Sweet. Siri. Sunod. Dharma ni Jusang. Umuwi. Sige, tatso. Grupo. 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 Coba. Daki ka. Salam. Kaya to guys, kung makita ba sa tubangan sa uban yung file. File, mga file guys oh. Kakapwa na file kapwa mga tubaon babaw nag-ice oh bugnaw uy sa piling mo pili bugnaw diring lahat mga nang isda nga kuwan napaka suro ko eh. Kore ato de hakalo. Kore daki na. Kore utatsu daki wari. Mana bitsu. Kore watara mana bitsu na. Kore daki ne. Guys, nakuha siya papel. Wala mga Bisaya moves. Ito legos kong amigo. Mapanon ako. Sabi ka sa education. Atras ka mga Bisaya mo, kaya hindi ka matras. Atras ka sa rin. Last ate.
まあ別ね今度は別後で何日忘れた連れしよってはそのまま大丈夫kataas pa ka kadugay maabot sa bilin ya human side pagitaan ni sulod pagdili medyo sangichi medyo sangichi ada suap na sa buwan ta guys, dagan pa ba? Siking ulan no, grabe. Ay, tusuga sa ulan. Kahapon, pati masahan ako. Ini ang magaling ko ito lang. Yukuri dati, yukuri. Madaano, medyo sangit si madaano. Dahil tayo Juni ko. Sangin, musing, mutinay ne, dusuro. Musing, mutinay. Maka, moto, yukuri na. Sorry.
mga kabisayang na slide. Oh. Parang pa. Mga bataron ng hapon, mga Bisaya moms. What ah? Bada? Hai! Hai! Bok, ini gas. Nandis ka. Ohayo gozaimasu wa. Bye bye.